Good girl. Magbabataki ha. Magligo ni kay Kiki. Ano yan? Balihin na mo mag dugi-dugi. Transfer na po nato si Kiki. Kiki! Serang. Kiki. Good girl man ni among Kiki. Malhin amo kay ang iyang hiktanan is naguba na. Kay kusga na kay among Kiki. Ano siya ganahag simento. Wait. Hindi, balas. Dali na po din siya. Pusta na itong mga basura. He's good. Hmm? Good boy. Good girl. Girl si Kiki. Kiki is a girl. He tastes ice cream. His tongue is purple. Tang. Tongue. Kiki is purple. Uy, dali, dali ka init. Balik, init. Kiki, uhaw ka? Tagal tubig kay uhaw. Good girl. Diyan na inong na dito. Ang gibalhin dari kay ang iyang hiktanan dito is naputol. Girly pay kay siya kay nataas na iyang hikot. Makadagan-dagan na siya. Kailangan nakagligoon kay mong buhok nagloro. Ligo ta karon ha. Oops. Hait ko ng kuko. Kiki. Lagi uhaw kay siya. Ligo ta ron ha. Good girl. Magbabataki ha. Magligo ni kay Kiki. Ano yan? Twing. Kiki. Wake up. I don't want to take a shower. Ooh. And not leave us.
Good girl. Wow. Be? Wow. This Frisco na na. Clean na siya, uy. Clean. Quincy. Bali na mo si Kiki diri kay ang iyang hiktanan dito sa Pikas is naguba. You don't throw. Naibot na iyang hiktanan, namatay ang punuan sa bulak. So bali na po na mo diri sa Don't throw. Kamunggay. Kiki. Let me see. Kagwapa ni Kiki ay. Wee. Oh. I need some more. Mm. They go. Kiki. Oh, tadang. Limpyo na na. How about me? Kiki. How about me, Mama? Ligo pod ka? Kaganina di ka maligo. Maligo day ka day. Kasi maligo taron. Okay. Kini ato ng Eric plant. Kay niwang na kayong punuan atong i-transfer ni diha nga side kanang hawan. Ang dihawanan sa atong dugi. Akong compost pit sa akong mga dahon-dahon.